sin hinders and disqualifies us to enter or receive God's best. Kini ang pinakaangay natong matngunan sa atong kaugalingon. Unsa daw ang sala? Ang sala mahimong babag o mo disqualify sa panalangin nga unta ihatag sa Ginoo sa imuha. Sumala sa mga tao nga gibutang sa Ginoo sa Garden of Eden, si Adan ug si Eva. Kadtong mga tawhana, dili na to kinahanglan silang maghago, magpatulog singot. Dili na to kinahanglan sila nga mangutang, mangitag kwarta. Kaya ang Ginoo nag-provide sa ila ang pagkaon. Pwede ra moingon si Adan nga gusto ko mukha og kanding ron. Mag-ihaw ra sa kanding. Pagkaugma moingon sa gusto ko mukha og baka. Mag-ihaw ra sa baka. Pagkasunod ugma moingon sa gusto ko mukha og isda. Magkuha sa isda. Sunod ugma na pod, pila ka adlaw, gusto ko bukaon og mga prutas. Magkuha sa prutas kay dunay daghan. Gi-provide na ang tanan sa Ginoo diha kanila. Pero tungod kay nakasala sila sa Ginoo, gihinginlan sila sa Ginoo. Gikuha sila, gipagawas gikan sa Garden of Eden. Gikuha sila sa tanaman sa Eden, gihinginlan sila sa Ginoo o gipalayas dito sa gawas. Giabog o gipaadto dito sa gawas. Hala, lakaw mo. Biya mo, gawas mo ni ining tanaman sa Eden. Kay misupak mo kanako. Giingnan siya sa Ginoo si Adan o nga ikaw sukad karon. Magpatulo ka na sa imong singot. Dili ka na makakaon hangtod nga dili mo tulo ang imong singot. O, maghago ka hangtod na mamatay ka. Sa unang na sila sa Garden of Eden, wala man niya. Di wala mag-ingon sa Ginoo sa ila. Nga naman, tungod kay nakasala sila. Og ang sala, maoy nakapahimulang ka nato sa Ginoo. Og kung magpadayon ka sa pagpakasala, mao kini ang mahimong hinungdan nga dili nimo masinati ang pinakabas nga gusto ihatag sa Ginoo diha kanimo. Kitang tanan ang gusto sa Ginoo maayo lang yun. Just like sa imuhang biological father nimo, na moingon siya nga maningkamot ko, manarbaho ko, magpatulo ko og singot kay para makapaeskwela ko sa akong anak, makahatag ko sa iyahang needs, makapahuman ko og eskwela. Manabisag uban, lisod na kayong trabaho, bisag kapoy kayong trabaho, ala, di gid mo give up. Ang uban mga abroad pa kay for the sick lang sa nga ma-provide ang needs sa ilang mahal sa kinabuhi. Kay maunay ka